naalang gyud ko'y klarohon ganina ba. Klarohon tani. Katong ako mga pasahero ganina. No? Nga tawa pang mga kanahan. Kamo ba taka-taka lang gyud mong istorya. Una mo istorya, klaruha lang na daan. Dili kay magpataka mag-istorya nga nana, sakit ba ya sa akong buot. Nga inyo ko pasanginlan gyud dili mao. No? Nga tawa pa mo. Kipakauwawan pa ko ninyo sa daghang tawo. Ya, kanang inyong gibuhat no? Pwede ba yan man ako kasuhan? O gingan nana. Pakauwaw man sa akong kagalingon. Ya, nakita tag balik. Mga tawa mo. Na, maayo na. Usa mo istorya og di maayo. Susihan nga daan, no? Kung unsa gyud hinungdan, o unsa gyud klaro, no? Moingon-ingon ba mo nga ako nakautot kuno ko. Taka man lang istorya oy. Sakit sa kong buot gyud sa inyong gibuhat kanako. Moingon mo dayon nga ako nangutot. Klaro ha. No? Og maluoy lang gyud ko sa inyo ha og mukaso. Aron maklaro ni ba? Aron maklaro ni. Nga na ni siya. No. Wala gyud ko mangutot. Klaro. Tidud anay na, wag gyud ko mangutot. Nakaigit ra ko.